Pinagsingir ti Downy. Action! Wata nga kumari ki. Di mila makabayabay ti Downy. 37 years nga kwan. Nga urayi kunti okay na lang nga bayad ti Downy. Mare! Di madama magayam labayo, Mare. Ay, ante, apa umot daw ni di ba lang ang ulit di ba? Ay, Mare. Isko. Kumusta mo ito nga, Mare? Ay, ko nagtindas lang tani kumari. Nagtindas ka mo lang tani. Ito nga, Rod, Mare. Ate, umay ko kumasingiran ato yung nalalam nga daw ni. Ha? Ato daw ni. Ay, 3 years nga na palabasin ni. Mano pa ila ata, idi ki 70 pa ila, idi tatatagi 350,000 ata, nga daw ni. katalo sa rekati daw ni ka. Naibusin ko. Apo, Mare. Di malagang ako. Indul-dulin mo ata nga daw ni, di pa nag-expire. Ang expiring ni, expiration for today. Iso. Ala, tatama ga mag-expire mare, madi mabaldi ka sa. Madi aki singirik nga Rod, di bayad na Mare ta ni, ato ti order, kaya akong paggatang ko ti order. Pasensya ka pala to ni, ay panandan ko pala kadagiti ni. Ala, hanggang nagpala-pala ba kumari, no? Awan ti pagbayad mo ti daw ni. Ako nga nakaamo nga pa ito. Ni. Ang daw ko sikap. Kita magadyo tagalabam ki agkukutil da pa ni. Ama, gusto da nga ro, dita Oo. kang kantang suda. Kita im ki ni, handa tagun o ni. Kung ano ka tibala kumari kay madam. An aka ate ngorod ni, utang mo nga daw ni. Kaata ni may tibuson na. Gusto na maot ato kaya nagsingir po. Manin pito ag subli-subli ti balayo. Ako to naman minsan tumali. Ay ba kang mari ni o tani, apo. Ang kaunay makatagal, ibabay na mo dagiti. Ama, kita nyo ate amo yung hindi na mo bayad Dahil ti daw kita mo. ko, Diyos ko, datama ti kung punakot. Amang kumare. Di ma mo bayad ti kwa nga ni, ti daw ni. Mangmangig dagiti para laba. Dito ray pa ita na muda nga di kagbayad ti utang mo nga daw ni. Mano nga tawinin, talo tawinin, tat daw ni. Ang mabal ni Kastang ubra mare. Hala, mare. Haan, Kasi ah. hindi ganito kayo kung may tuye. Kaya ako pagbibiyang ako mari no andando kay taglabakan niya mo. Ang taon to di kwadjaya na ti pakailam punto no anda kay nga may glaba. Basta bayaran de tupi na tanga daw ni. Ako iba. 350. Agasim ko, mare. Ano? Nagrila ang agsingil kay kanya, mamuk maminsani. Ipisar din mo ko na. Mababay. Tanong ang muda, makagatang ka ti brilliant 350 ata. Isading mo ko isa ay kulang. Ah! Kulang ng isading mo. Kulang ng Sigabay isading mo. Kulang ng isading mo. Teksa oy, babay na. Kala kasi kapit ni adagang ganas na mare. Oh, Sige balik. awong babay mo di mamuk pa ito utang. Okay na. Ito na pwede adagang ganas na ata nga singilin ti daw ni kiso pwede makaungi tupin na anak ta. Ang babay na ata nga nakautang ti daw ni. Di na mo tig bayad so pwede makaungit. Punyeta.